Good morning mga ka-partner. Another day, another vlog. Continue mi karon mga ka-partner paghatag og solicitation. Ako kauban yapon si partner James. Nakayapon siyang motor kay Busy ka niya mo kuhan. dahil Pa sila niya. Mudagan. Mo ni organic ko lang no. So moadto mi karon sa downtown area na tanta. Grabe. Biyahe pa na sila niya, mga guys. Dahil pa mero kuan ibo niya. Dayon. Sa nga, ako roon ta, pero gusto man si sir na panami mo ba? Dali, na solicitation. Ato sa tao security bank para mag-withdraw ta. Para natay bala niya. Okay. Ano mi karon dire sa kuan security bank. Security bank ta. Here. Hayaga man. Medyo ipit yung taron mga kapartner. Lawan na tayo ka. Lawan sa ni, kasmot. Gilang. Try na to balik kunya alas 2. Offline ang security bank nationwide. Ilang Central Mosque. So karon mga kapartner atong i-try ang Central Mosque hatag o solicitation. Bago na raw yung staff nila. Dan. Asan dire? Oh, palisal. Hindi, grasyahan gid sa Ginoo. Thank you, ma'am. Thank you, Tita mo. Thank you, Central Mosque. Partner. Mga guys. Wad-wad, isang init. Naramong ko ano, among giveaway so. Ontario States. Kasi kung ano mo sir, si Dara or si Cry? Ma'am Dara, masaya ka pa na mo sa GC. Si Dara na. Oo, sa Dara. Sir, Namay na lang. Mga kapartner, nanapod mi diri sa Tuscania office. So, maghatag na sa admit solicitation. Ready na ito solicitation? Okay, let's go. Bali mga kapartner, si Manong Guard ang naghatag sa solicitation dito sa sulod. Lato lang nato after nga mahatag niya. Sunod aning is Bria, dayon Argusland, dayon Eco Verde, Jandorf, Sibulan Master Ayala. So medyo daghan-daghan gyud diri sa uptown, downtown area nga atong tagaan yung solicitation. Hope nga dawaton nila. Let's pray. Thank you. Thank you, ma'am. thank you. Thank you, Chef. Mga kapartner, na napunta diri sa Miss Haberty Residences sa office sa Sibulan Master. Oh. Diri sa partner, nagukay-ukay pa sa atong solicitation. Nata diri dapit likod gyud sa kwadri sa ano, no, na ilahang kondo diha. Yun. So, manata karon diha silang office diya sa taas para maghatag ta og solicitation. Okay. Wala ta kahatag og solicitation mga ka-partner kay nag-lunch pang staff ang admin sa Sibulan Master. So, balikan nato unya alauna pa. Niudto man. So, video maipit ani kay maniudto pod manguli sa ta. Wala isa ba? Ni wala. Sila may print na to true kung wala. Pero ang sobre wala na wala. Butik na pa, siya dito lang. Bria, Argusland. So, mabalik ta mga ka-partner.
Bro, alanganin ako balik unya alauna. Yan na lang. Pidira, si partner na lang dayon. Magtiwas. Mga partner, lunch ni Dre sa ilahang busing. Sa Nico, Sir Jerez. Happy lunch time. Gutom na, gutom. Ibat na kaya ng partner. Good morning mga ka-partners. Karong adlaw mo at adlaw sa opening sa atong tights and offering box. So ihapon nato ni mga ka-partner kung pilay sulod ang atong tights and offering. Na mga witness dere na si Ma'am Dalay, si Ma'am Mardy, si Ma'am Jing, si Ma'am Alice, si Ma'am Marilyn. No. Witness ni sila din si Mona ang tig-count. Si Eileen ang tig-habwa. Si Sir ang tig-announce. Tig-habwa. Si Danica ang tig-final. Lantaw. Tig-final. Ha? Live lang, live. Ako lang ino. Video lang ko. Ako ino. Nanay advance ani nga atong na-release sa iyo papo. Actually a total of 22,879, no? So 11 tong runway namatay magulang nga bata nya atong nag-visit ta dito tunagan kami. So nay bata nga namatay which is di taga Sambuanga nasa ilaha diya dili mahatod o dili makuha sa dili mabayaran sa sa ganyan na Puniraria. ordinarya ang bird sina sa virgin. So dili mabayaran 11,000 ang bayro nun. So nag-pledge ko og 5,000 ako sige kuya ako'y 5,000 din atong ihatod. So nami dali ang gabi kay gikan mi og kanang malibalay. So nabok mi dinhi ihatod og 5,000. So pero nangutan ko sa man 11,000 dili ko giningon sa ko. Si kuya at least 6,000 na ako pangayo pagitaon nun. So nangutan ko na sila Nico na si Kuan. So man 5,000 ang ihatag kita sa 6,000. Ingon man si Nico nga ihatag na lang ako sir kay duwi ko siya asa ko siya ako. At para maplastar ang bata. So moto na ito mo, i-extract na lang ito ang 11, yan ito lang sa ilaha, gabi na po, mga i-extract na. So, gahapon, nalawag siya na po, sa kuya, salamat kayo, naplastar na ang bata, wala sa isang buwan na, wala ang yung 11,000, siguro, pinatutong pero kung maganda po ang deal sa kulinarya, kay mga bloggers ng state. So, salamat kayo sa kasing-kasing sa GMC na sa inyong pagtabang na naka-content mo. So, muna ha, so kanina bili na itong dinhi, aduwagan counterpart mo ito lang company nga ni muna itong gamiton para makapamalita niya ang atong outreach duha ka Foundation. no. Ang una sa 21 liyo pa po ta niya ang pagka-22 dito ta sa House of Hope atong mga mentally ill. Lingaw to dito kay makita ko dito talaga ng duha ko. Magbihukas. Ito sir. May pagsusi ang plato Kay gamay lang sila. So kung kami sa kayo, kaya ano ito lang isa, hulyo! So, lalo ba? Oo. Iso kayo. Igo ara ba papo ade. Ano tali pa po? Ano lang dito nito? Pero loy yapon silang sitwasyon. Wish list, mga toilet dress kasi lara. Ang tao na ito dito, bawal ang mga Cheese. Na yung mga cheese. Bawal. Bawal ka rin. Straw bawal. Straw. Kaya yung mga hyper ba? Yung mga hyper ba? Nalusok. Lagi. Tinidor ba? Tusugo kay tinidor. Ihantak. Kasi di naman kabukol. So, ihapon ninyo kung pila niya. Ito yung total na rin. Pag yabi. Anong yabi? Ning. Yeah, dalang yabi sa atong. Tara yabi, cute king yabi. Si Eileen ang magkuha. Wait sa kay mag-live si Kwan. Be. Nadiri si Sir Jan, si Ma'am Jeng, si Ma'am Rosie. Si Ma'am Mardy, si Ma'am Marilyn, Ma'am Dalay, si Sir Dennis,
si Ma'am Alice, Millionaires Club, si Ellen, o si Danica, o si Mona. Humana? Be, live na. Live na ni? Oh, be. Video pa si Juan. Siya ato lagi advance daan live while waiting, be. Ay, live dyan, be. Sa storya sila. Oy, kaway-kaway mo diha kay live, oh. Hoy mga gwapa, gwapo. Mag-live sa ubot. Istorya diha, Mon. Ikaw entrada sir. Ha? Masunod ko kabalo. Be. Ah, ikaw live. Dapat gusto niyo ko. Ha? Wala naman. Sige na. Good morning mga ka-partner. Karong adlaw atong ablihan ng atong tithes and offering box para sa Liupapo og House of the Hope. Ah, pa dito. Ah, sige. Sige. Ay, sa survey. Ay na, yung mga anak ay dito. Ang gani ko sa nito go. Okay, good morning mga ka-partner. December 12, 2023. Ang adlaw sa atong opening sa tithes and offering box para sa atong outreach program sa Liupapo og House of Hope. So atong i-count karong adlaw together ni Ma'am Mona si maglista witness yung kaning mga dagway diri makita nyo ituyok mga dagway na ano yung mga witness. So ang moabli karon si Kuan si Ellen, ablihan ni Ellen. Ah, teng deng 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 teng deng deng deng. Oh, si Ellen lagi mo kuha ha. Siya rin magbutang sa lamisa. Oh, paalen. Ayaw sa wallet. Makulang na. Ah, makulang na karon. Day kanang hilo day kanang hilo. Day kanang blue day. Violet. Na. Ano? Sakto ni. Pila ka ng sinsiyo ba eh? Magagatusan gyapon na. Hi sir. Nasa salon sir. Ato lang dito sir. Ato. Yun. Ay, kuan ito din. Agila dito. Kuya man siya. Magkuhan mo kaga. So 21 plus kana, no? 21? Stop na nila sir. 22 plus kana. 79 plus ito mo. Ubas na. Sago na kitagtikon. Si ma'am. Ubas na ma'am. Matiyalan kasi sila na. Ubas na. Ignadan niya. Ubas na inyohang tithes and offering. 5 cents. Centavos? Butan juga kayo kaya bisa centavos kasi doon. Kasangkit ba? 10%. 10% ang centavos. Chikas. Nun ko. Ano yung nagbayad mo? Interest. Bayar ang interest. Hindi mo sila mga wat sa kuha. Tingnan naman ko, pila ang 1,000. Tingnan naman ko. Saka 1,000. Pila ka 500. Pila ka 200. Ano? Pila ka 500. Isa lang. Ah, Ano man, ano ko din sila lang. ito ba nga ito lihat? Ikaw sa 500, sir. Pila ka Ako sa 500? 100 ki. Ay, Yan, no. daghan din yung 100. Calculator. Ay, naulahi ang final countdown. Muna ni ang atong Calculator na miling. Ano niya so, ato ning kwentahon ron mga ka-partner pilay total. Gamitin calculator. Atong kwentahon kung pila gyud tanan. 200. Daghan na malipay ani sa mga gipanghatag sa mga property specialist. Sa mga hinteng galante. Ano yung hinatag? Ikwenta niyo, ma'am?
Hapit mag 40? Noon na, 20 man to, no? 18 mo kay last year. 18. Oh. Hapit mo 40 na times 2 gid eh, no? Na times 2 na siya kay duha man atong tagaan. Okay. Plus Yay! 39,600 700 oh, 607 2050. 9,670. Okay. 39,000 670.60 plus mga solicitation plus mga hinabang. Na kayo mag-solicit. Okay mga ka-partner, morning. Daghan kayong salamat sa inyong kuano kay nakaabot tag 39,000. 39,670. Panghatag 39,670. Na times to, kuya. Times mo na? Oh. Kay duha man itong tagaan. This time, ako yung nataga. Kaya Binamano. Si Sir Red, ako na maulog. Anahan pa ko ni mo, sir. Kata wala na ako nakabuhay na mano, di ba? I'm next. Juan, kanang... Kami ana ugma sunod. Oh, very good. isa ka So, tantang lagi. kanang happy kay ko sa atong kultura nga na-create mo. Ngano man. Igdala si Juan. Gani nga money, you know, this is sweat and blood. Believe me. Yes, you know Correct? it. No? Kanang dili lalim nga mag-close deal, maagi og pressure, maagi og distress and everything. At the end, ang atong natigom dinhi atong itabang. No? Atong itabang sa mga nanginahanglan. Oo. Nanginahanglan ta. No? But despite sa atong dako nga panginahanglan, nakuha ko ginato nga motabang pod sa mga nanginahanglan. That is pure love. No? So labi kay ang kultura nga ato ang na-develop dinhi sa GMC. And we are praying forward. Imagine na-double siya. So, ano guys, nag-iyon ang Bible, the only way of receiving is through giving. The more you give, the more you receive. Yes. So, kani siya, living testimony, witness inyong duha ka mga mata, no? Ning hatag ta atong December, ilaray amount ato karon na dubli. Tama? So sa next December ani ma-triple, ma-quadro na makadruple lagi, no, di ba? So meaning nagkadako ang atong na-share na natagak, usay pasabot ana nagkadako pa atong income. Ang return niya, no? Oo, so I am very happy. Ako from the bottom of my heart, papasalamaton gyud ko sa inyong suportahan nga programa. It's time for us this month. It's time for us to become a blessing to other people, especially kanang mga foundation nga atong tabanganan. Unya, sad kayo kay dito mi nangutan ako, kumusta na to mga bata before kung nakakuyog mo atong last year? Kumusta na to sila? Napuno ato nila patay na. So bago na ko lang niya ang population. So ayun na, no? Oh. So kita nga nagpamilya. At least part na to. Part na to. Gihapon, at least somehow. Kato bitong bata nga katong lingon niya, ay ato sa buwangga. He doesn't know me. Huwag man siya kaila, no? Nako. Pero while driving, niya akong gitawagan, hindi na ko niya nga query, thank you. Kaya kung dili tungkol sa inyong tabang, or di video to makaulit. So thank you so much. Isa rin ako nauna-unaan, kung kinsa man ka nga angel, kay angel magyud ka, kanang ako mi-pray nimo nga more pa ang blessing imong ihatag sa mga taga-GMC. Kaya para mas daghan pa parehan nimo nga nga among katabangan. Yes. Diba? So again, from the bottom of my heart, we gather together on December 21. We go outside, we go to the foundation, and let's become a blessing to other people. So, daghang salamat sa inyong gihatag. Mo start na po ta. Yay! Thank you. Sakyanan, ha? Sakyanan ni Clarix mo eh. Sakyanan ni Clarix, sorry. Si Ma'am Mardy ato. Ma'am Mardy ato hanggang sa una. Ha? Oh, si Sir Dan. So mga kapartner, dahil kayong salamat sa inyong kahit sa offering nga atong account na karon tuiga. Kita ta sa Yupapo og House of Hope.